Si Propeta Jeremias sa unang pagbasa, mitagna siya nga ang Ginoo nagplano di ay nga ang bag-ong Jerusalem dili na mag-agad sa arka sa kasabutan, katubang Ark of the Covenant. Kay sa unagong panahon sa Old Testament, asa gani mabutang ang Ark of the Covenant, adto dito ang mga tao magpunsiso kay para nila kadtong Ark of the Covenant, ang arkas kasabutan, katong duha bitaw ka bato nga giswatan sa Ten Commandments, maora gyud to siya ang buhi nga presensya sa Ginoo. Unang wa ganito ilang taliwa, mura silag ma-insecure, mingaon, mabalaka. Ano na siya? Pero nitag-an ang Ginoo, kurag kuan kay ba sa history bitaw sa kinabuhi sa mga Israelita, nga purtig yung pagka-attach nila sa Ark of the Covenant, nitagna ang propeta og bag-ong Jerusalem nga ang tanang tao sa kalibutan adto na muduol. Pastilano, huna-hunaon nimo ang 7.5 billion ka tao muduol nga ni San Vicente. Hain man ni ang bag-ong Jerusalem kaning gitagna ni Propeta Jeremias. Hain man ni siya kay bawo mo nga muadto kuno ang tanang tao niya, din sila mingaon sa Ark of the Covenant, din sila mangita, murag makalimot na kuno ang mga tao niini. Kay bawo mo asa ning dapita? Wa man mo itingo. Wa sa ko kay bawo, masing niya San Vicente. Ang bag-ong Jerusalem nga maoy puy-anan sa Ginoo, mauna ang tagsa-tagsa kakasing-kasing sa tao. Kita na ang iyang gihimong templo, the temple of the Holy Spirit. Matag-usa na nato. Mauna kinsa tong mopapuyo sa Ginoo siyang kasing-kasing, mahiusa dayon siya sa tibuok kalibutan. Usbon ako ha? Ang tao nga nagpapuyog Ginoo siyang kasing-kasing, mahiusa sa tibuok kalibutan. Kamoron, nahiusa mo sa tibuok kalibutan. Tungod aning virus, kaning COVID-19, muratag nahiusa. Pero ang nipuyo nato dili Ginoo, virus. Unsa may makapahiusa? Unsa man ning pakighiusa? Kana bang mubati na ka sa gihigugmas Ginoo? Kana bang ma-practice na nato ang pulong sa Ginoo, why limit? Why limit? Mao na ang nahitabo sa kinabuhi sa mga santos, samang San Vicente Ferrer. Tanang tao na ang iyang concern. San Roque, sa iyang pagsakripisyo dito sa iyang sakit o sa katong gipriso na siya hangtod namatay. Ang iya tong una-una para nas tanang tao. Si Saint Therese of the Child Jesus, 5 siya katuig nga gi-isolate tungod sa iyang tuberculosis, hangtod siya namatay. Pero ang matag kaning bit of her pain, ang kada bitaw gagmayng kasakit o dagkong kasakit nga iyang gibati matag adlaw, gi-offer niya sa tibuok kalibutan. Kamoron, ug manglaba mo, inyo nang gi-offer sa tibuok kalibutan. Depende. Naanas inyong unahuna nga kung magtukod kag balay para nis tibuok kalibutan. Wala. Wa no? Mga buangon pa mo. Naata na bilong atong tulo kayuta nga gi-explain sa ebanghelyo. Katong unang tulo ba? Unsa man toy unang tulo? Wa gyud kabunga ang pulong, wa kasud ba ang pulong sa Ginoo kasing-kasing. Wa kabunga. Nganuman? Ang una, di gustong musabot. Naay mga taong di gyud gustong musabot sa atong ipasabot. Adinigis ato naay pipila gyud nga di gyud musabot bisan naghapit na ta mohilak sa pagpasabot. No? Wa mo na bilongan eh. Inigsultis pare ba mo na sa gana birahan na sa tanim mo da. Inigingon na to, guba na inyong kural. Sige, balik-balik ka ng kural, oy. Sige, balik-balik ka ng kural. Ayaw na paninlang utang. Gisayon na lang yung spider. Hindi maningil sa utang. Maunang mga tawhana na sunang yuta. Kana bang di gyud kuno mo sabot.
Nya, kamu masabot mo dia. Oh, klaro kay mga naon ninyo. Ikaduha, katong batuon nga di kuno kagamot, di kagamot, musabot pero dunay limit. Kana bang butangan nimo limit ba? Para gud ana ingon, higugmaa ang imong isig ka tawo. Yes, Lord. Higugma imong kaaway, di mada, Lord. Higugma, tagai ang imong isig ka tawo. Oh, yes, Lord. Ibaligya ang tanan, ihatag sa imong isig ka tawo. Di na sa namayo, Lord. Oy. Abuso na pud na. Higugmaa ang imong bana sa kasakit o sa kalipay. Yes, Lord. Kung tamparoson kas imong bana sa pikas aping, ipatamparos lang sa pikas. Di na sa nabdalo, mukihan na sa kuanay. Amo na sila ang mga batuon niya. Dili mo ingon ana. Oy, bisag mo ingon lang koro ninyo. Ihatag ang tanan ninyo rong kwarta, dias kolekta. Ay, kagpader sa bawa na sa template sa balabalan eh. Oy, reklamador kay tas tanan, pamutla na inyong mga tanom diha nakaalian ng daan kanang inyong balay nga sikit kay karsada nga maparok ang sakyanan, gubana iatras na. Sakto na dili. Nganong di naman na magsugat ang sakyanan sa inyo tungod kay ang imong koral na ani mo gitukod sa kilid daan, nagatukod pa jud kag tindahan inigable mulapas na karsada. Nya, sakto na dili. Di na sakto, nga iatras nimo dili. Kasi suway atras, patay kang pariya ka. Suway nagputol akong tanom diya, di ba? Kait ka niya, di kong ilagpari. Oy, mga buangon kay tas tanan, ay limit ang atong pagsimbas Ginoo. Ade, gyapon kabunga. Ikatulo, katong sampinit, kanabang higugmao nato ang mga gihatag sa Ginoo kaysa Ginoo. Kanabang higugmao na to ang iyang gihatag labaw sa naghatag. Muna ang kabalaka sa kalibutan. Ang asawa na higugmas iyang bana labaw sa Ginoo. Ayaw, higugma ang Ginoo labaw sa imong bana, higugma ang imong anak. Higugma ang Ginoo labaw sa imong anak. Higugmaon sa nako ang Ginoo labaw sa kolekta. Labaw pa aning parokyaha bisag munindot na nigmaayo kay daghan kay ni donate og stained glasses, mapuno na ni sa stained glasses. Di jud ko managanag biya dinhi, bahala na mo mga buak ng stained glasses ninyo diha. Kanaan na ninyong stained glasses diha. Bitaw kanabang Ginoo gi imong higugmaon labaw sa tanan. Ug mao na ni ang ikaupat nga yuta. Ang gihigugma niya labaw sa tanan ang Ginoo. Kana bang ingon ana ba? Kana bang ang pulong sa Ginoo maunay labing importante nimo dili na ang imong pulong. Ana bitang makabuhi kag pulong nga moingon ka bin-agi na ako pasayloon sa ikadugayan pasaylo alang ko na uwaw kayo bakwi una to dun uwaw kayo. Unsa man ko dire magpakauwaw ko ay higugmaan na lalagi na imong bana buang ka na. Dugay na namong nagbuwag 20 na may katuig ay higugmaa kay paninglan ka nas Ginoo. Oy pader ay tudluin niya o kay kalibutan kung kinabuhi. Ako sa ingon nya na kay kalibutan sa kung kinabuhi. Nga kung kinabuhi ang pagdaman nimo ngadto sa langit hanggang ngadto jud kas impierno. Di ba naamon tayong nana no? Din ata maminaw basta dili muhaom sa tong gusto. Unya unsa may resulta? Gaandam ang Ginoo dako kay grasya. Pero kay di man ta moduol niya, ma-forfeit. Kuhaon sa Ginoo balik. Kay di man ka moduol. Gaandam na ta siya. Gaandam na ron siya og healing aning coronavirus. Di na ta magkinahanglag baksin. Hurot nagkawagtang, negative tanan tibok kalibutan, gaandam ng Ginoo ana. Pero unsa may ang gipaabot nga ang tibok kalibutan muduol og muyukbo og mutahod siyang pulong. Hunongo na ni natong ato mga sala, hunongo na ning atong pagsigig supaks Ginoo nga ang babay himuon natong laki, ang laki himuon natong babay, hastang genital organ sa babay ibalhin ngadto sa laki. Pamatyon ang mga bata nga naasod sa tiyan, gubon ang kaminyoon pinaagi og divorce. Panggubaan ning atong kalikupan, siging pangural ang mga balay ang kunon nga ako ni hasta dagat ang kunon nga ako'y tag-iya. Sobra na kaayo ang atong pag-abusar. Mamaliktas Ginoo. Tanawa, ayo ni tibok natong
virus. Usara ka click. Nya di man ta mo duol, away na himo. Tutok man muna ako. Kani gamay lang ni example. Karong sa Yus Buntag nilakaw ang akong driver si Edgar. Ako lang gining mensyonon. Kay birthday sa iyang anak. Nya mo celebrate kuno siya dito. Nanghid siya nako gahapon. Sige Gar, okay kayo. Mosayo ko pa dira humagpanglimpyo o sige. Pagkarong buntag akong gitiksan, Gar pananghid nako ha kun mulakaw na ka karon. Wa ni reply. Wa mananghid. Sayang kayo ang giandam na kong kwarta ako tang ihatag niya. Forfeit. Din agid to niya maklaim. Din agid to maklaim. Wa ko kaligo karon kay gahuwat ko niyang manuktok sa akong kwarto. Nya og maligo niya ko, di niya ko katubag mo ditso niya glakaw kay gaandam na kong kwarta para akong ihatag maka-celebrate siya. Wa mo dol forfeit. Wa man gani ko tagaay diri kopya sa pag-ampos katilingban. Sige manindog na ta. Wa gyud mo mahigog malagis pari klaro kayo. Okay, manindog na ta. Unsa kay bation ninyo? Kung sugod karon gabuka inyong mata pero di na mo kakita. Okay ninyo? Niya naay inyong dunggan pero di na mo kadungog. Okay na ninyo? Di gyapon. Ako di sana ako okay. Ang kuyaw na kay bakba pero di nakakalito. Nabayay mga taong daghan karon gabuka ang mata di kakita. Kuan gid ha, literally speaking. Naay dunggan pero dili makadungog. Naay bakba pero dili makasulti. Ug mao kana ang description ni Kristos mga tao sa iyang panahon. Mao nang mosulti siyag pasumbingay kay wa man say kapuslanan kun iyang isulti og diretso musamot man nga digid sila kabati kaya na lang ipasumbingay kay kanagong pasumbingay kanang parabol murag daghan siyag igo ba murag usahay pwede nimong sabto ningon ani pwedeng sabto ningon ani pasabot libre ka nga mosabot sa imong gusto kaysa mosulti gid siyag tinuod kamatuoran nga dili lang gyud hinuon paminawon. Ano, no? So, kamo, ganahan mong maminaw sa pulong sa Ginoo? Dili mo manampong sa inyong dunggan? Dili. Ganahan mong mutanaw sa presensya sa Ginoo? Ganahan. Yaningon man ang Ginoo na akos mga way balay. Ganahan mong mutanaw sa Ginoo anang mga way balay? No, hilo mo diya. Ningon man ang Ginoo nga naa akos mga binilanggo. Kanang nabilanggo mao na ako. Ganahan mong mutan-aw sa nabilanggo. Ganahan mo muduaw. Kung di mo ganahan muduaw sa binilanggo kay wa ka kakita ni Kristo didto, labaw na gyud kun ang binilanggo iniglaya mo'y muduaw nimo. Nya muhangyo pag yun nga anha siya mo puyo. Malipay ka makain ka hala niya nag-use Lord. Ingko di sa namada pa diroy awa na nabuta na ka, nabungol na ka, wa na kakasabot sa gisulti ni Kristo. Daghan kay ninyo na nangahilom eh. Ganahan pa mong mutan-aw ang Kristo? Ganahan pa mong muduol ni Kristo? Ganahan mong duolo ni Kristo? Ganahan kayo. Nana, karong taon-taon, na imuduol ninyo dito si Kristo, nga sigag mata, daghag patik, nya daot kay naong, kawatan yung kay dako, muna imuduol ninyo. Kung saman, ganahan mo? Nya si Kristo sad, nahigugma sa mga makasasala. Kanila, lain na sa ning kamatuoran. Nahigugma siya sa mga makasasala nga matod pa niya mianhi ko para sa mga makasasala nagpakamatay ko para sa mga makasasala so gihigugma niya ang mga makasasala di ka mo karon mahigugma ba mo sa tanan nga gihigugma ni Kristo ingon mo ganahan mong muduol sa Kristo ninyo niya mahigugma mo kung magdaha siya siyang mga gihigugma
Muduol siya ba? Magdaha siya sa iyang mga lovers. Nya magsigsig kantag Lovers Moon. Nya unsa man, ganahan mo welcome niya. Kuyog sa iyang mga gihigugma. Wa na. Mga liwat mo sa mga Israelita nga gihisgutan sa unang pagbasa nga matod pas Ginoo, mura mo og mga tawo nga akong gipangga og maayo, gitagaan ako dako kayong grasya, gitagaan ta mo giyuta nga tabunok kay tanan, pero sa dihang nangabot na mo didto, inyo na hinuong gi panamastamasan ang akong yuta. Nagsigi na hinuon mo og simba ng mga yawanon nga mga simbahonon. Ang nakaapan pagyud kuno mo ni pinakadako nga sala sa mga Israelita matud pas unang pagbasa. Kinsa toy propeta nga gasuhat sa unang pagbasa? Jeremias. No, Jeremias. Unsay pinakadako nilang sala? Duha kuno kabok. Ilang sala nga insulto gyud kay Ginoo. Unsa may una? Ang makasultib na amoy 100. Unsay unang sala matud pas unang pagbasa? Inyong gibiyaan ang tuburan sa tubig. Nagkaut na noon mo dito atabay sa uga nga yuta. Nya gasigi pag yun mo himo ana mga banga nga mga busluton. Nya mauna na inyong gipangga ang banga nga busluton nga dili makasud og tubig. Nya sige mong kaut anang yutang way tubig. Nya sige mong salikway sa tuburan sa tubig. Unsay itawag nimo anang tawo nga adto gid siya mo kaut sa way tubig, magbutang gid siya banga nga busluton. Nya di ay tubig, di gid siya mo da, pero giuhaw siya maayo. Nya sige siyang kaut dito, pero di gid siya mo duol sa tuburan. Unsay tawag nimo anang tawhana? Buang. Nya kamo di mo mga buang. Sa matas Ginoo, apil na ning nagwali. Kanus aman ta mahimong buang, kana bitang magsigi tag pangita as kaayuhan sa atong sakit diha sa mga scientific nga paagi. Unya, kalimtan nato ang Ginoo nga nagsigi ingon, biyae lagi ng sala, kay kanang sala mo na hinungdang nangasakit mo COVID. Biyae na ng inyong pagdumot, kanang inyong homosexual activities, kanang inyong siging pamakak, kanang inyong siging pangwarta, kanang inyong pagkadao, anang inyong mga yuta, kanang inyong balay, kanang sigig yung kinihaay, anang utang, biyae kuno na, maayo ginang inyong COVID. Di kita maminaw, sigig yung tigong o kwarta, siging pa-injeksyon, sigig yung nga to ospital, di man na siya dautan. Pero nganong gibiyaan man sad nimo ang tinuod nga tag-iya sa kinabuhi o kaayuhan mo nang sa tuig-ingon na tutubag sa Salmo. O Ginoo, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. Gisayunan gana. Ginoo, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. Kanirong gatap-tap-tap-tap na ta. Masig ni salig na lang tani nga tong tap-tap nga di ta masudlag virus, pero ang Ginoo wa na day kasud nato. Dili mo daw karon. Uy. Di mo daw. Di mo magsigi og pangigian ang inyong mga yuta, mga tanom. Kamu mga daong ninyo sige simba Ginoo in taon kaluy taon ko kaluy. Nya nay silingan di kaluyon. Ingon bitaw sila gabi atong sang adlaw ingon di sila, Father, kumpiyansa man kay ta dinhi pastag tulison tanong. Nako, onya. Inigaris tulisan unsa may iyang buhaton. Yatiunan ta. Nako ipasa dito sa treasurer. Nganong kita may tiunan nga munta magkupot sa kwarta to treasurer? Ulpot sa tao nga mong treasurer, simbako. Ingon dayon ko, ngandam tandaan ha. Para sa tulisan, di ta mag-andam og pusil, di ta mag-andam og puspos, di ta mag-andam ana mga CCTV uban pa diha. Unsa may itong andamon? Andamon nato ang atong kasing-kasing nga Dios nun tang mo atubang sa tulisan. Unsa man pagatubang ang tulisan sa Dios nun nga paagi? Higugmaa ang tulisan. Kay kana nanulis wa na nay gugma. Tagai siya gugma. Ikaduha, kana kay nanulis, nangawat, wa na nay paglaom sa kinabuhi. Panabla na lang iya. Tagai og paglaom. O di ba? Kana kay nanulis, kana kay nangawat,
Wa na mo tuos Ginoo nga nagtan-aw niya, paambita siya sa imong pagtuo nga naay Ginoo. Mo na gibuhat ni Bishop Chupilo Kamomot. Ang kawatan, ang tulisan, iyang gitagaan og bag-ong klases pagtuo, paglaom o paghigugma. Kana mo itong i-promote. Di kay mag-anda man ng armas, makigpatay ka, makigpinuspusay ka. Oy, ayaw eh. Gugmaa. Palingkuray na time sa dong. Imo man kong tulison, iguman ni mog tulis karon asa man ka padong. Magtago-tago ka. Kay amo man kang i-report sa police. So magtago-tago ka. Ikaw dili, patyon o sa tamo. Sige, imo kong patyon. Nga ipatay nimo nako unsa may sunod. Magtago-tago gyapon ka. Kay pari ba ako, mangita biagi ng mga tao na ako ikaugba kay magmisa man ko. Nga imo kong patyon or imo kong kidnapon, tago-tago ka. Nga unsa pa may kapuslanas imong kinabuhi nga tago-tago naman ka. Nga mingon sa unsa man day buhaton pa der, lingkod sa diya mamainit sa ta. Init, ikaw painit asa day ka nagpuyo di ay. Unsa may imong mama, gisalikway nako sa kong mama pa der, sige na lang kog suyok. Gusto kang maulian, na mas Brad William. I-recommend ka. Di ba? Sila Brad Loloy. Recommend ka dito. Dito puyo silang balay. Nya kami mo itig supply sa imong panginahanglan. Sa imong kinahanglan mo, tambal, sinina, pagkaon. Masakiton man sagud akong mama pa dir. Sige, tambal sa imong mama. Kung magkasinabot lang ta karon, hangtod ko ni aning parokyaha. Kauban kas kolekta. Pero gimo kong patyon, wa na'y kolekta ugma, patay ka. Umingon na siya, anhin na lang ko trabaho pa dito. Sige, welcome. Opay siguro. Mahimo pa siyang liminister. Anya, dili ka na mas dako pa na kaysa manuli siya. Dili ka nang grasyaha mas dako pa na kaysa mupatay siya. Nya kung nato nang ipaambit, pagkadaghan kas makonverter sa mga taong wa na'y paglaom sa kinabuhi, wa nakakita og kahayag sa ilang kaugmaon. Kulatahon manoon, sumbagon manoon, ipapriso, ipalata pas prisuhan. Oy, mga buangon tangdag ko, wa na ta kakita ni Kristo nga nikatkat intaos imong kural kay wa na siya gikaon. Wa nakakakita ni Kristo na wadas paglaom nga nabla na lang dinhis kalibutan. Nabuta na ka, nabungol na ka. Manindog ta. Ang kinabuhi ni Maria Magdalena, gihimuag kanta ni Freddy Aguilar. Kamao mo na? Magdalena. Kay maunay common nga nailhan nga si Maria Magdalena usa ka makasasala nga babae. Niya ang pinaka-related kay sa iyang pagkamakasasala mao kining sala sa prostitusyon. Kay babae man siya. Niya gani dias Bible mura og napakunoy mga duda nga kadto bitang babae nga batuo na unta aron patyon mao kuno tos Maria Magdalena pero wala man say proof ani sa mga Bible scholars no nga tinuod ni basiglain sa to nga babae. Pero mo na'y kanta ni Freddy Aguilar, Magdalena, ikaw ay sawing palad, kailan kanila maiintindihan. Kung ang imong anak, ginikanan ka, anak nimong laki, mga sawag prostitute, sugot ka? Uy, tubag mo di ay. Musugot, dili. Di musugot. Kung ang pari, mukuyog og prostitute. Musugot mo dili. Di gyapon. May padayong Ginoo ninyo kay midawat pas prostitute. Ni gakos-gakos pas prostitute. Una gud niyang pagkabanhaw, tikita siyang Maria Magdalena. Mao tong pag-report ni Maria Magdalena ngadto sa iyang mga iyang mga kauban nga ang Ginoo nabanhaw ana dito sa lubnganan. Awagin silang tuo. Wa gyud. Kay tanaw nila, kinsa man sad ka, ilado man ka sa imong pagkamakasasala. Pero si Maria Magdalena, ang iyang pagkamodelo nato, kanigiyong pagbiya sa sala. Para nako, mauni ang pinakadako niyang apostolic
message. Unsaon pagbiya sa sala ug unsaon pagpapahawa sa yawa. Kay pito guto ka bukyawa so niya. Nya usa lang kayawa ha. Daghan kay na siyang mabuhat nga kadaot. Thousands or millions sa mga kadaot kinabuhi ang mahimo sa usa lang kayawa. Nya pito guto. Porti gito niyang daotana. Kamu diha tagpila may yawa ninyo diha ron. Ha? Di mo mangutana sa ako dire. Oy, kamu otro sa doy, daghan sad mo giyawa. Ako nasa ko'y akong yawa. So, ang unang misyon ni Kristo sa iyang mga apostoles, pagpadala na niya, nag-una gyud ng pagpapahawa og mga yawa. Ang ato kong nahibaw-an ragod sa pagpapahawag yawa, kana ra yung exorcism. Kana bang magsigi og kanang pangadji baw niya, hinginlan ang yawa. Niyang tan-aw sa natos taong giyawaan, kana ra sang mausab ang tingog, kana bitang magsigi na og limbag-limbag niya, gamay kaing babae niya, kusgan kayo bisag pito pa kalaki, itukmod lang, mo na itong tan-aw nga giyawaan. Unsa man gitinuod nga taong giyawaan? Kada nimo himog sala, giyawaan na ka. Kay ang yawa tag-iya sa sala ug ang iyang presensya mailhan nimo kung naa ang presensya sa sala. Naamoy sala. Oh, giyawaan ka. Naayawa di nimo pila maron kabuk imong sala. Mao sa nay gidaghanon si yawa tingali. Ambot lang base sa dosa ka yawa magda sa dog 20 kabuk sala. Basta naa nagitay sala na natay yawa. Nakaron unsaon man pagpapahawa anang yawa. Mutawag ka ditong exorcist nga otros ang sadan. O pwede. Nganong di? Dadon lang gud sad. Pero ang pagpinakanindot ang gibuhat ni Maria Magdalena. Naghilak siya nga nangita ni Jesus. Kana nga word bitaw, lawom na kay nastanan. Naghilak siya nga nangita ni Jesus. Kung mawa ang imong bana kay tuas iyang kabit, kinsay imong pangitaon? Matod pas unang pagbasa, gipangita ko ang akong hinigugma, nagsuroy-suroy ko sa plaza sa syudad. Wa nay taong galakaw-lakaw, ako na lang. Diha na ang mga gwardya gasuroy-suroy na ako pagit silang gipangutana, kitaan ba nimo akong gihigugma? Wa sila kita. Sige jud kong pangita. Nya hangtod ko no nga nakitaan gid niya ditong iyang hinigugma, gigakos dayon niya og wa na gid niya buhii, gidan niya ngadto sa ila og sa iyang kwarto. Nakaron kun ang imong bana mawa kay tuas iyang kabit, kinsa may imong pangitaon? Ayaw pangitaa ang imong bana. Ang pangitaa ang Ginoo nga maoy nagkuyog sa imong bana dito. Ang Ginoo kuyog mo na nato god. Di ba ningon man siya dili kita mo buwagan bisag asa pa mo hangtod sa katapusas kalibutan na agyo ko kuyog ninyo. Karon ang imong bana tuas kabit kinsa may kuyog ato dito ron. Dili ang yawa ang Ginoo. Pero ang yawa mo iyang gi-entertain kay og naaga ni Ginoo na ginang yawa. Mao na hinumdumi ha. Karon dinhi naay Ginoo dinhi. Ni asa yawa ron dinhi. Oh, naay. Anyong tupad ay. Kana ding iniingos pari ang Ginoo man kaninyo nya dira ka mo tubag mo na ra ka. Awa na kana patubagas yawa. Kana ding ini pangutana nako nga mututok ra mo nako amoy gitubag. Kana gidid-an na kasyawa pagtingog. Labaw na gyud inig suroy sa sibot wa kay ihog akana 14 na gyud yawa. Dili kamo sa no tuo sa ra mo anay kung gisulti mo hug na lang sa noon mo bisag di unta nimo ihog unta. Mao lagi na ang kanang yawa kuyog gina siya gasang Ginoo na gina siya. Hasta gani ang Ginoo gapuasa gapasting gaampo dito sa disyerto giadto magisyawa. Kay ang sa kinsay tintalon siyawa kana yung naas dool sa Ginoo nga magkatong iyang kuyog pula naman siya adto. Inyo bitang bana kisa may sigyag tanaw ikaw
Katong silingan, nindot pa tatanahon. Ikaw mag-short-short ka, maingon mo na imong bana, pag-ilis dito, ikaw, laing sa di mag-short-short ka diya. Pero katong silingan, lamian, silingan. Kisam sa tanahos pare. Ayun nyo sa kong iapil. Ang kuan, ang kanini, mayong buhaton, o makasa na gani ka, o makasa ang imong gihigugma, pangita gyud Ginoo. Mo gina siya. Karon bitaw kaning akong kuyog dinhi sa simbahan, akong duha ka sakristan. Wa man ko kauyon sa ilang pipila ka mga buhat. Perti na kong hiubusa. Nga ako na silang giwarningan karong kutob karong Lunes. Ang usa niingon gahapon nga adto na ko der, biya na ko. Karon na sa kuno ko ay sa biya kay melandong sa ta. Kutob las Lunes. Karing period gikan gahapon hangtod Lunes ako na malandong ngita ko Ginoo wa ko ngita ani nila kay mga yawanon man islagnaw nangita ko Ginoo sila sa damot nangita basta ka sila Ginoo nako mamalandong ta nya maghimo tag atong desisyon ini ka Lunes pasabot mangita sa ta Ginoo duol usas Ginoo una i-finalize imong desisyon kanindot no ang manag-uyab ba magkita sila. Nya moingon din ang laki na sorry na ta. Ingon siya kisi atong gipangitaan ni Ginoo o kaulag. Ana. Sa inyong paminaw, madisgrasya ka na sila. Posible makras ang motor. Pero di makras ang ilang virginity o purity. Ngano man, ngita mag Ginoo. Pero ang imo na ganing pangitaon, ang imo na ganing gusto, ang imo na ganing mga katagbawan, patay ka diha. Kanikang nag-donate nato dinhi sa atong parokya ug dagko kayong mga kantidad. Kinsa may ilang gipangita. Nya labi na ginang muingon pader ayaw gyud i-mention ha. Anonymous lang gyud pader. Og imong resibuhi lang pero ay lang gyud i-mention. Kinsa kay gipangitaan ni nila? Amot lang. For sure ang Ginoo. Nangita sila Ginoo. Dili importante pila kadako gidakon sa akong kantidad nga gihatag or unsa ka gamay. Basta ako mutampo ko aning maong proyekto tungod kay nangita ko Ginoo. Gusto kong maduol sa Ginoo. Nabitay ni text na ko karon, Father, nihatag ko ani kana ganing ang ako ra yung pangayoon Father, iampo ang among pamilya nga magkasinabot unta mi. Kay medyo gubot pagyud mi karon. Ana, nangita siya Ginoo. Nya mao ni ang paagiha. Kanindot no, imong kwarta ba, imong spend kay nangita ka Ginoo. Kay sa imong spend kay nangita kag shabu, nangita ka og beer, inom ra ba sa kog beer usahay. Nangita og tuba, nangita og kulapo, nangita og red horse, o nangita og sigarilyo, nangita og unsa pa na dihang imong ibisyo. Kanindot gamit ang kwarta kay nangita Ginoo. Mao na atong pasalamatan ning nangita Ginoo. Wa say mga tao karon nga purti ka makasasala nga dili mausab. Usay mo ingon ra ba ta? Di na gyud ko mausab pa dire. Saon man gini, mao naman gini niya. Adik naman kay kustanan. Pangita Ginoo. Kana na lang imong drug addiction mo di mawagtang. Iduol ra gunas Ginoo god. Nya hilak yun. Hilak ba? Kanang pangita gyud Ginoo, di ka kita Ginoo hilak. Oy, muhilak ba nunta kay wa ka kitang kwarta? Muhilak ba nunta kay wa nay amelioration? Muhilak naman nunta kay wa na ang atong paborito nga TV show kay nawa ng prangkisa. Anang mao naman nun atong hilakan. Ayaw pangita Ginoo. Bahala nagwa na diha imong bana, wa na diha imong asawa, wa na imong anak. Bahala nagwa na pare, pangita Ginoo. Nya ibalik nas Ginoo ang tanan. Inikakita na nimo niya. Nya ay gid siya buhi Pareha nang magrosaryo ka. Pangitag rosaryo, dili rosaryohan, dili cellphone. Pangitag Bible, dili TV. Ana no? Basa dihas Bible, dili sigig basa lang anang newspaper o mga chismis dihas YouTube o sa Facebook. Nya mo na inyong ginabuhat. Labaw tanan kanimo'y pinaka-importante matod pa ni Kristo
pangita ako diha sa labing ubos sa imong isig katao. Diha sa labing ubos, pangita ako diha sa mga piniriso, sa mga way balay, sa mga way gikaon, giuhaw, kanang naang mga way sinina, kanang mga masakiton, pangita ako diha, kay naa ako diha. So karon iguli niyo sa inyong balay, naa ditoy way balay, siga kaig mata, daghan kaig patik. Unsa may imong isulti sa imong kaugalingon? Ani ana ang akong gihigugma, nya gaksa dayon. Matod pa sa unang pagbasa, gaksa dayon. Nya ayaw na gyud buhi hangtod nga madani mo sa imong kwarto. Niyon indog na ta. Ang tao nga normal, kinang normal nga tao ba? Naagid na siya ambisyon sa iyang kinabuhi. Ang taong buang maoy-way ambisyon. Kamo na amoy ambisyon. Amayo, di mo buang. Kay kanigong atong ambisyon, mga desires ba, mga pangandoy, mauni ang mugiya nato sa atong kada adlaw nga buhat. Kay wa tay ambisyon, wa mahitabo. Nanglitan ron pare, mga ambisyon nga sa may ambitious pare. Madato, sige yung kolekta. Misa yung maayo. Kolekta yun kay aron ang kwarta mo suod. Niya, kung ang pare, ang ambisyon niya, aron siya mahimong kuan. Sa may laing ambisyon nos pare. Maliwat ni San Vicente Ferrer, pare man ni siya. Ana. Mangita sa paagi nga ang kinabuhi ng San Vicente, mao'y sigihag sunod aron maliwat. Kamo unsa may inyong ambisyon? Ang ambisyon mong madato. So ang ambisyon sa tao nga anhi ra kutob sa kalibutan makapastress. Nya ang resulta no manag-away na ta. Kung anhi sa kalibutan ba nga atong level sa ambisyon. Pero mga ambisyon tag langit, kanira gyud nga ambisyon nga makasud tag langit, nga makapawa sa kagubot, nya makapawa pagyud sa atong stress. Kamo wa mo ma-stress karon? Wa. Og na-stress ka, nabugatan ka karon, nya medyo ratulon ka, kana ang imong ambisyon ni ara kutob sa kalibutan. Pero og ang imong ambisyon, ang langit mo imong sudlon, mawa ginatanan nimong stress. Mawa ng imong mga kabalaka, kanang imong kahadlok, wag tang ginatanan. Basta langit imong ambisyonon. Na karon unsa may inyong giambisyon? Langit o kalibutan? Langit. Wa mo mga ambisyon nga mudako-dako inyong balay. Wa mo mga ambisyon nga makapalit kag house and lot. Wa ka mga ambisyon nga mukita unta imong negosyo. Wa na mamumutan-aw nako. Wa mo mga ambisyon nga moabot pa unta mo og 25 years, 50 years sa inyong kaminyoon. Wa mo mga ambisyon nga masikat unta ka. Wa mo mga ambisyon nga imong anak mahimo untang banggiitang doktor or abogado or unsa pa diha nga mga profession. Wa mo mga ambisyon nga maka-abroad ug uban pa. Ug mao na gani na inyong ambisyon, stress na kay mo ana. Muna si Kristo gigamit niya ang ambisyon ni Santiago ug ni Juan, gikuyog pag yung ilang mama, otros ang ambisyosa. Kay gusto lagi silang mulingkod sa tuo or sa wala ni Hesus didto sa langit. Ingos Hesus akan nindot ning ambisyonan. Gitudloan dayong Hesus, kay bawo mo unsaon pag-adto didto? Siya, wa may kibaw. Siya, imna o sa ninyo ang kupa nga akong pagaimnon. Muino mo. Siya usab ng kupa, Lord. Kani bang gisigag inom sa pare? Nakita mo na, kana sigag inom sa pare, kupa mo na. Unsa man na siya? Ang pag-antos. Na bang chalice of sacrifice.
Dugo gud ang Kristo imong ginom. So sa ato pa ni agas ang dugo, yung makapaagas mo sa inyong dugo. Mura tingtos lang na malandong. Iginab, sige, okay. Ana, ingon si Jesus niya makapabunyag mo sa akong bunyag. Ang sa may iyang bunyag, karing dias loyo. Naawa na inig bunyag sa bata, ang unang buhaton na kurusang agtang. Ano man, kinahanglang mo pasaan ka sa imong cross o magpalansang ka sa cross. Pasabot, kinahanglang mga ambisyon sa kang mamatay para sa Ginoo. Ana. So magantos para sa Ginoo, magpakamatay para sa Ginoo. Kanang duha, ingon na sila, oh, kahimo mi ana. Kamo, makahimo mo ana. Tubag. Andam na mong magantos para sa Ginoo, andam na mong magpakamatay para sa Ginoo. Sige. Og may mga ka, lisod pa pader, padoong ka sa impyerno. Ang imong ambisyon dinhi ra gyud sa kalibutan. Pero mga ambisyon na kag langit, padoong na kas langit, andam na jud kang magantos para sa Ginoo, magpakamatay para sa Ginoo. Og nahitabo gina ni Santiago, nagantos siya uban sa mga apostoles ngayang kauban og namatay siya gani. Si Santiago, si St. James maoy unang namatay sa 12 ka apostoles. Unang gipatay ba, unang gimartir. Si kuan man gito, si Judas man gito'y unang namatay, pero siya may nagpakamatay niya, naghikog mo to siya. Pero ang gipatay gyud una tungod sa iyang pagsaksi, iyang pagtuo sa Ginoo, mao gyud si St. James. Datuman gyud iyang ambisyon. Muna ka mo pang ambisyon sa mong malangit. Unsa to'y requirement para malangit? Magantos para sa Ginoo, magpakamatay para sa Ginoo. Pananglitan, magsiminto ka ng daan. Nadi, siminto, gahapon, lungag pa sa ito, himos la imburnal. Unsa man na? Para na sa Ginoo, para nimo? Tubag. Maulagi akong pangutana ba, para ba na sa Ginoo o para nimo? Gatanaw ko diha sa nagsiminto, humol ilang tiil sa siminto, nyab ana porting inita, nyab sige kakha ng siminto, ang pare diri nanighawak lang gatanaw. Hadlok pa mapiskan ang mga tao to saog porting pisiks now. Kaingon ko og para lang ni silang kaugalingon, di ni sila humol dia. Magbuhat na gani tag kaayuhan para sa uban, para na nas Ginoo. Muna kaning ato mga frontliners, musugot sila sa dili, ang ilang gibuhat sa pag-atubang anang mga COVID victims, para ginas Ginoo. Oh, kay para man sa uban. Unya, murisgo ka. Murisgo ba? Sunang ka na kadagko ana diyang kuan, katong truck, simbako oroy og masipyat na inigtuyok anang mugawas nas gituyukan adto muligid paduong nimo. Mura jud kag gipison diha. Para nas Ginoo. Diri sa dapita, naasan sila dihay mga tanom, ilas ang gipaputlan ang mga dahon. Hawa na dito, dako-dako unsa man na, para na sa Ginoo o para nimo? Para sa Ginoo, labi nagyugubo na ng mga koral diha aron dako na kayong daan. Kana para na ginas Ginoo. Di ba? Na patyon no na ko anis agianan diha. Paagi ka diba, patyon tagyo ka ba? Di ba nga ko ba? Basta para lagi kayuhas tanan. Unya, unsa man na siya? Makapabugat na nimo o makapagaan? Matod pang San Pablo sa una natong pagbasa, gidagmalan mig maayo, gilutos mi, gikuhaan mis tanan. Pero wa gyud mi matandog, wa gyud mi magguba. Matod pa niya, kining grasya nga among gigunitan, espirituhanong gasa, purting grabiha gid ani. Kahuyang namo, pero sa diyang amo na ning gigunitan, pirting daghanang pagantos among giagian, kanunay silang malipayon, malinaon og kontentos kinabuhi. So ang sikreto di ay aron ta malipay dinhis kalibutan og didto sa sunod sa langit, maura gyud ang pagantos para sa Ginoo o pagpakamatay para sa Ginoo. Nya ibutang tani nga atong ambisyon. Ambisyon ba? May daghang magpatambag na ko karon,
Pader, tabangi in taon ni, unsaon man ni, ako mga anak, din adyo ko kapa-enroll. Wasa ko ikapalit aning computer, kay para sa ilang aning online nga klase. Pastang paitag yun pader. Nako, ayaw na lang na pa-eskwelaha imong anak. Haron wa kay stress. So nya pader, ang ila in taong kaugmaon, nako tudlo ilang naon saon pag-adtos langit. Wa magkinahanglang online classes ang langit. Wa magkinahanglang palit ka ng laptop. Wa magkinahanglan. Wasan magkinahanglan nga mosuod yung kang classroom. Ang gikinahanglan lang, kamao kang muantos, kamao kang magpakamatay para sa Ginoo, pinaagi sa matud pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, magpaulipon og mahimo kang alagad sa tanan. Kinahanglan pa bago ng eskwelahan? Ha? Daghan kay tadihang nakatukod og building porting tag-asa, porting nindota mo himog tiles, porting nindota mo mason og mo panday. Nga wa gi grado, di ka mo musuwat. Imong pasuwaton, ay lang pa di ko ka mo musuwat, pero tudluig unsaon pag himo anang building, porting nindota, pagkadaghang profesional nga mo iniguba sa mga building. Mito, apil ng pari. Na ako'y nakita nga parokya, nahibawan nga bago pang gitukod sa mga tao ang ilang building nga 2-story, ni gasto silang hapit mo 20 million ato. Pag abot sa bagong pare, kay wa siya kauyon, gipaguba yun. Og nagtukod siya bago. Diha gihapon anang iyang giguban, og ang mga tao gyapoy iyang gipabayad, buangon. Way, ibang kaagan sa unsaon pagpanday. Porting kapuya ato. Kaapil ra ba kog contribute ato. Kana ba? Sakit kayo na sa mga tao. Profesional, pare, monsignor, maoy nagpaguba. Aron tukuron og balik, og pabayron ang mga taong maoy nagtukod adto, wapay napo katuig ang milabay. Kaning ato din giguba ra ba sa ako. Naigo sa kuan ni Hinoon. Oy, wa ta gigubay, giayo nato. Gubaon man to pag-abot nako, giayo. Gubaon ang tiles, gubaon ang ceiling, gubaon ang atop, gubaon ang atong wiring, giayo. Nya pagkaayo na, gipunan. Sige gid pa der. Dipinsahe kinang imong kabuang. Ilhan mo na, ma-relax man ta basta dili ta buangon. Nya kun buangon ta bisag unsa pa kanindot sa tong gibuhat, mas stress gid ta. Sige, manindog data mga relax. Jutay na lang tingali kayo ang mga tao karon nga wa maglisod sa kwarta. Kamo diha, hayahay pa ba mo sa inyong financial? Hayahay pa o lisod na? Tibuok kalibutan, murag na siguro mga 80 to 90% muingon gyud galisod na mis kwarta. Mao gina siya. Nakaron kung maglisod na gay kas imong kwarta, kinahanglan imo ginang budgeton. Ang imo ra yung paliton or gastuhan ana kadtog yung labing importante. Di ba? Nakaron sa inyo rong kahimtang financial, unsa kaha para nimo ang pinaka-importanting butang nga mo'y imong paliton o gastuhan anang imong kwarta? Saman, bugas, balay, kurente, tubig, eskwela, sinina, alahas, sa paman. Gusto mo ako mong tudluan? Unsay pinaka-importante? Pamalit mo langit. Oh, kanang langit, kinsa man ang gingharian? Sa Ginoo o sa yawa? Ginoo. Sa Ginoo. Gi-sale karon ang langit. Gi-sale lagi. Gusto mo mo palit? Adi mo mo palit? Oh, wa mo ayo. Kanara bang langit no kun imo nang mapalit, naadayon kay kalinaw nga way katapusan. Naadayon kay kalipay nga way katapusan. Naadayon kay maayong panglawas nga di gyud masakit. Naadayon kay kinabuhi nga way kamatayon. Naadayon kay katagbawan nga di gyud mohupas. Mao na ang mahitabo kung makapalit kag langit. Nga saman mamalit mo dili. Wa man mo saril ang akong sales stock.
Mga buangon raman gyapon kayo. Unya dili gani ka kapalit og langit, wa kay kalinaw nga tunhay, wa kay kalipay nga tinuoray, wa sad kay katagbawan magsikag pangita, wa kay karelax sige kag karatol, unya sige sa kag kasakit, di ni mawa kaning COVID, di mawa ang mga cancer, kanang mga kidney failures, mga diabetes, di na mawa. Nya sige lang tag kamatay, makras habal-habal, na ay atakihon, na ay maligsan sa bisikleta. Kanang na nagbike, maligsan patay. Lunod ang barko, crash ang eroplano, mga hugno ang mga bukid, landslide, flash flood. Sige gina siya, basta naata sa gawas sa gingharian. Yang saman, mamalit mo, dili. Sige na, palit na. Gisel lagi, gisel. Matod pa sa unang pagbasa si Solomon, gitagaan siya gingharian nga porting dakua, gingharian sa iyang amahan nga si Hari David, teenager pa siya. Unsa may iyang gibuhat, ingong Ginoo, sige, pangayo. Unsa may gusto nimo, pangayo. Ingo Solomon, ay lang kog tagai bisag unsa Lord. Tagai lang ko kaalam, Diyos nun na kaalam, wisdom. Nga naman, wa na maka-appreciate si Solomon sa kadako sa gingharian nga iyang nadawat, sa kagamhanan sa gingharian nga iyang nadawat, sa pagkadato sa gingharian nga iyang nadawat. Wa na siya ka-appreciate. Unsa naman iyang gibati, naratol siya, pagkadaghang tao, pagkadako sa teritoryo, pagkadaghan sa akong mintinon, ug wa ko'y kaalam nga Diyos nun, patay ko ani. Nya unsa man nga kaalam yang gipangita, kana kunong kaalam nga makahibaw siya unsay maayo ug unsay dautan. Kana bang kamao kang mo distinguish unsay maayo ug unsay dautan? Kasagaran ra ba nato no? Apil na ning nagwali, galisod og distinguish unsay maayo ug unsay dautan. Unsa man ang gingharian sa Dios, maayo o dautan? Unsa may gingharian sa Yawa, dautan o maayo? Sige, suway kuno ninyo og distinguish. Kanang imong bana mangabit, hain man na siya nga gingharian. Sa gingharian sa Yawa o gingharian sa Ginoo? Kusga. Yawa. Sige, gingharian sa Yawa. Karon gikan siya siyang kabit, niuli siya sa inyo. Niuli siya sa inyo ba? Hain naman ron siya. Naas gingharian sa Yawa o gingharian sa Ginoo? Ginoo. Kusga. Ginoo. Okay. Ikaw nga nahibilin dihas gingharian sa Ginoo, nasuko man kaniya, hain naman ron ka. Siya niuli na sa gingharian sa Ginoo, ikaw niadto na sa gingharian sa Yawa. Kakuha mo? Mo na gisel na ros Ginoo. Ang gingharian sa katarong, ang gingharian sa pagkabalaan, ang gingharian sa pagkawaysala. Gisel na niya. Kana bang ang imong bana sudguwa sa inyong gingharian, pero ikaw magpermanente ra jud kang naa sa kabuutan o kabalaan. Gusto mo mapalit ana? Di gyapon. Sige, basig na libog mo, basig nagyong pila mo say presyo ana pader. Pila may presyo sa gingharian sa langit. Simple kayo. Matod pa sa ebanghelyo, ang presyo katong pagkaot niya, kita niya ang bahandi perting dakua, ang presyo ning uli sa ila gibaligya ang tanan og iyang gipalit ang maong treasure. Ang presyo day ana mao ang tanan nga imo karong bahandi. Saman, barato, mahal. Mahal. Ingon ana kita mag-sale ta na may presyo no. Presyo. Mag-sale gani ng Ginoo, ang presyo affordable sa tanan. Hastas makililimos maka-afford. Muna yang gitawag og heaven's sale, dili garage sale. Heaven's sale. Pilay presyo?
ang tanan nga imong bahandi karon maura sad na presyo. Pila may bahandi ispari karon nga nagwali? Secret. So kung naa ako'y 10 million, ang presyos langit kung ako'y papaliton 10 million. Pila may presyo ron nga naa, pila ro'y bahandi sa aning dikon nga diya sa akong luyo. Hapit na rabasan ni mangulikta. Hindi, basig na ana siya ay 100,000. So ang presyos langit kung siya papaliton 100,000. Pila kay bahandi aning sakristan ron din nga nawa mo serve. Mga seminarista man eh. Tingali ang sakristan na tingali siya ay 1,000. No, hinatag gikas kolekta. So pila may precious langit kung ang sakristan mo ipapaliton? 1,000. Kanang mga way balay dihang galakaw-lakaw, pila kay bahandi ana nila? Tingali sila ay 20 pesos para pamahaw ang taon. Kung sila ipapalitog langit, pilay presyo? 20 pesos. Kanang galingkod sa sidewalk na naghuwat lang tao kanus makakawat niya upa mo jud kakawat. Pila kay bahandi ana nila? Tingali piso. Piso. Kung sila ipapalitog langit, pila mo sa presyo? Piso. In short, ang presyos langit mao'y pinakabarato, mausay pinakamahal. Magdepende sa imong desisyon. Desisyon. Muna, heaven is a matter of choice. Matod pa sa Ginoo, mura kag namili og perlas. Mura sa kag naghagpat og isda diha sud sa baling, imong lainon ang imong mapuslanon, ilabay nimong way kapuslanan. Si Solomon nangayo og wisdom in order to choose the right thing. Kana bang kamautang mo pili? Panalitan ako karon atubangon kog madre, pulos gwapa nya di asay babae nga di madre, gwapa sad kayo. Nya moingon sila nakong I love you very much. Kinsa Manila ang akong pilion? Uy, di jud ko mo pili. Moingon ra jud ko I love Jesus. O na, inako sister, padayon sa imong bukasyon, magkita lang ta dito sa kumbento. Nya ikaw day, youth pa man ka, hala, padayon sa imong kabatanon, ato anya ko sa kwarto. Kay tagaan ti kag rosaryuhan. Rosaryuhan ba kung ihatag? Aron ka magrosaryo. Unsa man inyong gihuna-una? Ang inyong una-una, wag yapon mabaligya ngadto sa Ginoo. Mo na siya. Ang pasabot ba, we should know how to choose. Kamong mga anak, papilion mong cellphone o ginikanan, hay may inyong pilion. Ay mo panubag mga ginikanan, mga anak tubag. Papilion mo computer o ginikanan, ay may inyong pilion. Papilion mo ron o barkada o imong papa nga palahubog, ay may imong higugmaon. Barkada o kining amahan nga palahubog. You should know how to choose. Kamong mga bana, papilion mo anang imong asawang luod kayo o sa silingan nga mubo kay short niya, labing kayo. Ay may mong pilion. Kamong mga asawa, papilion mong pari o bana, ay may mong pilion. Amot lang ninyo. O unsa may atong himuon, kung di nata mawori about things and persons in this life, then we can always choose the right thing and the right decision. The decision to be in heaven. Kana bang mo desisyon ka nga moanha kag langit? Kana bang mo desisyon ka nga dili nako ni higugmaon, kari mo akong higugmaon kay makapalangit ni nako. Mabitan na kana mga nagpuyo-puyo ba? Paghimo na mong desisyon, buwagin ang imong kapuyo.
Pilia ang Ginoo, mao'y ipuyo sa imong kinabuhi. Ingka di naman ko kahimo, Father, kaya na naman ko'y mga anak, haladad-an ang imong puyo-puyo, ngadtos Ginoo, aron magpuyo ang Ginoo diya sa inyong kinabuhi, pagpakasal mo. Ana, di ba? Kamong nagkabit-kabit, dad ang imong kabit, ngadtos Ginoo, patambag mo pare, haron ang imong kabit, ibilin sa pare, uli sa inyo, ngadtos imong asawa. Kay ang pari na mag-igo, mag-counseling. O di ba? Kay kung atong sagulon, ang desisyon para sa Ginoo, ang desisyon para sa kalibutan, maratol ta, mabugatan ta, dili na ta ka-appreciate sa gingharian sa Dios. Mas stress ta. Pareha gud anang sa una ang inyong kapilya didto gamay. Karon nahimong simbahan. Kamo mga membros kapilya dito. Tong yung kapilya ba? Ngawa na diha. Gihimo ng parkingan. Wa mo ma-stress aning simbahan. Naka-appreciate mo nga niyatay simbahan. Naka-appreciate mo nga nahimot ang parokya. Naka-appreciate mo nga niyay pare gi-assign din. Niya, mo support mo sa decisions pare. Kusga. Bisan pag ang pistas Huwebes ibalhin og Sabado mo support mo. Manindog na ta.